Mao gani be. Kanang naog sa kadiri be kay dito sa unahan na may tindahan dito. Huwata lang ko diri kay palitan tigag kanang unsay gusto nimo chichirya no. Labi na ang pinaka-importante ang sabon ani mong kagid kay klaro kay mangutkot ka dito sige ron. Kinami okay kay bebe kanang paliti kog sabon pala kagid ha. Pila na to? Joy? Joy, para saan sa man Joy? Para sa mong kagid. Ha? Bisa pa sa huwata lang ko diri. Wata, balik tayo ha. Balik lagi ko. Bye-bye. Kay di balik ko rati ka. Balik tayo ha. Wait minute, for me. balik tayo. Wait for me here and I'll be back here. You back here. Yes, I'll back here. Sige, bye-bye, bye-bye. Bye babe. Wait a minute. Wait lang. Ano gihunong man ko niya diri? Duda ko aning tawhana ba? Nadyo siya kaabot dito? Ano, dapat na mo palisig sabon uban ko. Kaya ako man tayong kagirol kong lubot. Hay! Rider kitang tawhana daan. Batong naong palandaan. Di masaligan. Bati pa kay nong. Di pang daghan nagbayi. Di makutilto na ako. Tuon ako, be. Sundin ko na tawhana to. Di nim ayaw yung buhat. Sana all. Ay! Baylo ani niya? Ipagulat ako nimo dito? Lalo kay kabalo na ko nimo nga grabe ka bayder nimo uy. Kasi baydor oy kire gani. O kanina gani. O ka kontento na ako. Di mas lain. Kami siya pero mas lamig ako. Baba siya pero mas buwakat ako. Taas siya pero mas taas ako. Mao gani. Oh. Siyempre, naamgay time nga kanang mapulan ka sa laing putahe. Matila si ka sa laing. Mapulan gani ka sumba, buari na sa tas ginagmay. Mapulan tas ginagmay, mubalik na sa tas sumba. Ay, sa ka Mari! Itutaw ka Mari ha, di taklos! Ayaw po yan na. Oo, hindi, magbukbukan di ka kapilyon! Ayaw, di. Ay, pag-ana din. Uy, dili, dapat mo, dawat na lang ka sa kanang kamatuoran ba nga na pulan ako nimo. Suwatan lang na Mari! Stop it! Stop it! Let me explain ha. Hindi. Baghatag naman ako tanan, di. Akong pagkababay, gihatag na ko niyo. Uglatag niya, di na siya makita. Uglain. Okay, buwangan mo ni siya. Di na mo ako tintog ko sa kabangag. Di ako pili, abi. Ginalang na siya, abi. Ako ano, be, dili na. Oo, Be. abi, ako na lang. Ayaw, be, ha, kay, kuan man gud be. Ang trabaho ka, kuan ang rason ko be nga, ano, nangita ko glain. Imo magulubot be, kagirong di kaglubot be. Mo na problema, be. Ha, mo na problema ni mo, kagiro maglubot. Makatakod niya na, mura magkanang nagkugan-kugan ni mo Ikaw kagil. uyak, di ka ha. Ipin pa dyan tahan, ipin mo ka nagbana, di ka. Mao gani babe, kanang Ikaw mo, takay karapatan ako. Palitan ko ni mong sabon. Ay, kinaki ka. Palitan ko ni mong sabon nga panguwasa ka din. Ang taon ka. Ang ako. babe. Kay bao ka gipalitan na ito kag sabon, safeguard nga puti, pink, yellow, tanang color sa safeguard. Babe, gives palitan ako nimo. Pero wag yun na nawa imong kagid. Unsa may kinahanglan na palitan ti kag steel wool ato nang kikitan o kanang steel brass. Babe, ano na magbiyahe? Babe, maluhay ka na ako, Pasensya na tabi ha kay. Yan, di ko ni may putas ng ulo. Ba't katol kayo? Di koy. Ang kagard sa na. Bahawa na namin, be. Ay, sige. Ako lang, be. Ako lang, be. Dili. Ayo. Bye-bye. Bye-bye. Buwag yata. From now on, kalimti ko. Kalimta na to ang tanan. The past is the past, ha? Kaya na ko'y present. Babush.